Kumusta? Ano yan sa inyong alagad sa kanginan? Kifon Morales, and then napartner ka pa ng Kodri Suran dito yan. Always say a prayer. Mga importante, Lord. Importante ka na, unahon ka pumilangin ng itong labaw magagahom. Thank you kayo. Mga itong pag-ampo ng ito kaniya. Magapasalamat itagda ko sa adlang tanan. Lord, thank you kayo sa mga grasya na maglatag na mo. Asap kita. Always say a prayer. Bueno, di na ito maglangin. Suatan po ka itong katagan ng pagtagad. Pinadakin sa kababayan nga patago ng sangan nga Carla. Inigibata ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaysa ng akong sundo si Carla. Kini akong problema, bahin ni sa akong anak nga musukol sa iyang amahan ba? Ug kun nganong na problema ko ani, ingon mangud ini ang mga paghitabo. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Sherem! Ay, naunsa naman sa ning duha. Uy, Bonso! Bonso, saan sa problema ninyo in taon? Uy! Salbahe itong mga kain do. Ang salbahe itong mga Ano nangita naman sa kausa man sa problema ninyo? Wala may problema. Siya mo, doon ay problema. Ngano gani? Unsay nahimong sa atong anak? Unsay nagtabo? Naibaw ka ba? Ngano lagi? Unsay nahitabo? Kalma lang, dahil. Shiba, oy! Kinsa man di mahayba di mong sabab ka ng babay yung naputak-putak diha? Kinsa, ngano mo? Ambot lang ni mo. Ano dugay may kamusulting na unsa mo sa atong anak? Ug kung anong suko magkay kaniya, unsa man mo duha? Ang nagtabo, God. Unsa? Try to listen to me. Ay, unsa lagay! Ikaw ba, kahibrod sa tao ni mo. Inunsa mo ka, eh? Di pa gani ka musulti og unsay nahitabo sa atong anak punso? Kining maso nga niya sa kong tungod. Imartilyo ko ginis imong hagawa ka. Maso niya, imartilyo. Unsa ang magmartilyo anang maso? Ipokok! Magbuot ka kung saon ako. Kinsa may muhapak, di ba ako? Ikaw lagi niya. Kinsa may maigo, di ba ako? Ano gid mo dako oy? Mao nang martilyo lang. Ilan ang maso? Oo, kalma. Kalma lang. Kuha na ka, naunsa ba ka? Naunsa lagi mo kang atong Pagduwa, anak. nagikaburado ba di mo? Musulti bitaw ko? Imo kong sukawan. Aron, sige. Di ka musulti. Unsa mo? Kumusulti lagi ko. Okay, musulti na ka. Sige na, sulti na! Ang ato kong anak Naunsa ang atong anak? Nagubot dito sa bilyaran tungkol sa may batasan itong anak. Ngano lagi naunsa lagi? Nagubot lagi? Bilyaran ba? Kaya Ngano nagkagubot man? Ngano nagkagubot? Utungkol sa itong anak. Uy, ngano lagi? Unsa gibuhat sa atong anak dito sa bilyaran? Nangutot! Nangutot ra? Ano may problema? Nangutot ang imong anak dito. High blood ako. Kaya ano mo akon? Ang iya magtapad. Nga mao mo kita nakadugog nga mao. Gimisulti ka siya nangutot. Ha? Mao to nag-away lang hinuon sila. Kaya patakan lang pa masangil siya. Ginoo ko. Nagasto ng akong dugo ni Saka nagmayo mo ra dahil rason. Unyang imong reaction ganina murag kapat yun na kas imong anak. Kanahan kag yun ako. Over kay kas. Ay, para na abay pensyon. Ha? Pensyon. Pensyon ba? Ay, suspense ba? Kolo, uy, suspense sa imong mata. Magita ba kag suspense? Ah! Agay! Sabot Kanahan kag pahawa niya. Oh, day ka Pahawa na yun. Labayon ti kain ni takobran. Pahawa niya! Naunsa di mo ito spilyaran, Tidi? Din, habang to nagduwa dito lang. Nga naman? Dako mo kayo pastaba. Abot ko ng 5 mil. Uy, kadako ba? Muga ni. Unya? Mao to nga, pagtira unta sa last ball lang dito, daog na siya og nasuod pa. Unya? Ang timingan man na pagtira niya. Nakautot ko. Di, walang siya king. Wala noon masuod ang bola. Pero niya, sukuha. Unya? Nagunsa man day ka? Ang ilang yapa, kung ako man tapad. Unya? Mao to nga, nakagubot kay. Nagpinuspulsay naman. Mao to nga, misulti ka itong tapad na kung ako mga nakautot. Mao to, suko tatay, iyang gukod, katong namunal ba niya, tinagan. Unya? Unsa o matagatay din nimo? Umbot, siguro, dito lata, nakakuad to, naabtan pa ko, may gani kay, kusukay yung dagan. Ay, pastilan ba ya? Uy, Solo, di na ako din. sala karon. Normal mo na makautot. Oh, lagi normal. Pero kinahanglan imo sa ibutang sa ustong lugar. Mapugna na na. Baday! Carla! Ano, nay, stop. Carla! Ayaw kahadlok. Ayaw, kalatawa, nay. Di kanya kulatahon. Kalatawa lagi ko niya. Kadlo ko, nay. Ay, lagi paglakaw. Diya lang ka, ha? Nay. Mayo kay diyan mo anak. Oh, naabitaw. Unya, unsa na imong bata? Ikaw inanak ha. Imo yun napigan yung anak na. Ay, naunsa man taong kawa, oy!
Sewa, ha? Sewa! Tay, Hoy, tay. hoy! Ay, imo kong ipaghukod kanina. Huwag mong ko mag-ingon na yung mga gugda ko, tay. Ay, ino, sakto rin mo, ano? Ay, Ponso. Ay, naghilabting imong anak, ha? Okay, kung sabi mo na ilap, te. Wa bitaw, kay ni amang ko. O wa pa ko, giunsa na kanang imong atong anak ron. Awa na eh, pinanggan akong anak na eh, kabuutan na ng TD. Kung namiyabihan mong doktor na tayo. Sop, kada karo imong baba. Suwayin niya. Di ba makakita kag bituon nga magsiga-siga bisag way kuryente. Suwayin niya. Sabi daw, series na nga, kanang solar. Sabi na, ay! Hey! Oy, asa ka? Abangin ko sa gawas! Kadungo gani kung musaok ning imong anak Ponso, lupad yun ang ngaong nimo. Ka pre, kurog kasi mo anak pre. Ida sa na istorya, pre. Siguro, butaon. Nagsanik na siya nga labanan siya siyang inahan. Pre, ano kutlahan na ni mong mayo na? Ay, kita ni mo! Pili ka ron. Nag-reaction ako pre. Bidab. Sama ka, saliga ka mao ka mamara. Ha? Sige, gamit-gamit ano yung mong arnes? Ida sa nimo. Ay, Ala, hindi na nakukutrahan po ko, magkita mata! pre, ka na ako exercise na pre. Ay, Exercise. magpasalamat ka pre. Naliwat na ni mo pre. So, liwat. Ako, liwat. Ako, talawan, gikong dako. Pre, kita biya pre no? Kita biya pre no? Pikon, itong lubot, sama ka. Natiguang na biya ta pre. Ay, pangumong pre, noon sa Kasi, di ko magamangkon. Ay, sus! Kanay mo, papilit ako, madapa man ni drawing ka. Ay, pangamong diha, noon sa ka. Pre, muangkon man tao sa dili pre. Nga naman. Ato lagi punta pa ingon na pre. Naunsa mo kay. Ang importante pre, ato jud pa ingon ana. Pero ang importante pre nga kun mo abot at taan ng mga idara nato pre. Ha? May mo atiman ko ba nato? Ha? Una pong na pre. Ako na may mo atiman ako. Binangga Ay, mo mo sa matiman kumana. mo, eh. Habaw ko ni mo. Ah, ako nga pila ka. O, ikaw pre. Trisi, Pila mo ka na. mo. Ha? O, pila ka mo mga anak pre. Isra. O, o sana. Oh. So, dapat, imo na pagka. So, dapat, ha? O, dapat, ha? Ha? Kaya ni katiguang ni mo, pre. O, na may laing mo, atiman ni mo, pre. Kano naman ni mo, anak. Matiman ka na? O, natural, pre. Natural, pre. Nga, urag dilig yun na, kaya mo magkikuntahan. Hakin mo. Lakagon ko magaling bata, ano? Pero, pre. Saon ka ako. Pero, pre, tarunga, o na. Pre, tarunga, o na. Ha? Si Tula, o na ninyo, kung ano sa'yo pagkuwang ninyo ba, pre? Sabutin na ninyo sa inyong asawa, sa imong asawa, pre. Ninyong asawa naman, sa imong asawa, pre. Ipakita nga magtarong na ka. Pre! Natural nga di katahol ang imong anak kay dili man maayo imong pagtratar niya. Tanaw ng ubang mga amahan diha oh. Bulakaw lang kadiyot ang ilang anak mangita na. Pero ikaw, muduol imong anak nimo, imo nang itsupera. Huwag yun ayo punso. Anong taon na eh? Panggaan ang imong anak kay buutan man na, di man na salbahis imong anak, ikaw ra may salbahis. Oh, nang ginahak yan. Ako na nyo isalbahay Kung sinunan. gusto kang respetuhan sa imong anak punso, ipakita sa din respeto kaniya. Kinahanglan pa ba na, ha? Ako yung mahan. Niya siya tayo tahod ako. O kinsa man kunoy anak, naganahan mo tahod sa iyang amahan, nga na iyang amahan, may paghanggaw man. Bida ka na istoryahan. Bida na may paghanggaw sa dinoon. Ganong init pang kikanako karla. Oy, Ang imo man ang initan ng atong anak. Ikaw ra amahan nga di ka ba mudas imong anak na? ano sa gusto mo? Ako yung mulhod sa itong anak. Hoy Ponso, bisag mutuwad pa ka nga dang luhod, kung dili ka maong mudas imong anak, mulihay gid na nimo. Taro nga nagda imong anak, pagkaon ka na niya. Swail ko di ba taas? Hoy Ponso, saba ay, di man iha usaran na kabuok atong anak, inig-abot sa panahon nga matiguang na ta, way laing mo atiman nato ang ato ng anak. Unyag magingon anak ka pirme, dahil mo na siya pasakitan. Mo atiman ka na nimo, matiguang na ka. Kana may huna-huna ah. Kini akong banag good, ambot ug say utok ani. Moro kini amahan nga di ka bawang mutan-aw sa kaayuhan sa iyang anak. Bisag giunsa na kog pasabot, di gyud patuo kay nagtuo siya nga siya mao isakto. Unya. Tedi, dali na Tedi. Kaon na diri Tedi. Yan mo rin. Say unya na, nagkakaon na day ka? Wala ba? Oh, wa pa magka di kaon na nga ri. Ang lagi. Ngano man? Panahalan na tatay kay magyawaya na ba ako tanusudan. Ay susuo man ka ay, may magsiya nagpalit anak. Isama rin ang pala sundan ay. Ako, Oh. maong kaon diha bisag hutdon pa na nimo. Oh. Nga tatay. Ay da, binli na ko das isda. Sige na, kaon na diha. Ay, kakapoy ba yan yung trabaho
Nya mag-jibra. Kapik yung si atang tao ng sakyan ng pulos puno. Kung na'y puno sad, kung na'y dili puno, di sa tapos sakyon. Asam ta sakay ni. Nahak ng mga butangay. Ilang mil ta kay hindi kapoy kayo. Ay. Hello, Nong. Ah. Di ba ikaw man tong amahan ni Teddy, no? Oo nga naman. Uyab gas ko anak. Hoy day, tambag lang ako ni mo buwagi ng bata. Wag yung kay makuha ngayon kog mao na bata. Ha? Why ayo na tapulan na dako, tapulan pa sa matay. Oh, naabali ta mga patay nga kugihan. Sige lang, barkada. Huli, hubog, unya mga hagis. Mao nga ako man mo buwagi na. Makakaila sa kong anak day ha, musukol gali na akong ako iyang amahan. Mao nga ikaw kung gusto ka malidawon imong pagpuyo og magmaayo ang imong kaugmaon, ayaw lang yung taon na ng akong anak day. Mao nang buwagi na kay tapulan kay nang dako. Pero, Nong, imo man ang anak Why ko. respeto ng bata? Di mo taon ako ang iyang amahan. Nong, kanang, unsa na problema ninyo anang Teddy? Ang problema ng bata kay suil kay nang dako. Mauray anak nga musukol mahan. Ha? Oh, magsugpa ka ng bata day ha. Magsugpa ka na akong anak. Mao nga ako pa ikaw, maor na ikamatay na akong bata day, sultihan ka. Mamatay ko sa konsumisyon ana og buwagi na ha. Kasabot ka? Buwagi na. Sabot ka sa kong gisulti ni mo, buwagi na aron di ka magkwenta sa buko kung minyo na mo. Pero, no. Ay, magbiro-biro buwagi na. Pero, saan man ako pagbuwag niya, Noy? Ha? Ano di ka buwag niya? Grabe sa di mo. Ako ba? Kasuway ko guyab? Buwagan na ako basta tapulan. O salan, karoon pa ka kasuway guyab? Kadaga naman. O niya, ano mo? Huwag ka kasuway buwag sa guyab. Nagkasaway na O po. ano di ba na buwagan tao ni mo siya, ha? Tungod kay dili man mi uyab. What? Mayroon din ang buwagaan ang tao, dili ni mo uyab. Huwag may relasyon na ng imong anak. Nga, kadiyot, unsa man di ay pagkakidort. Pero nga nung nakaila man ka na ako, ha? Tungod kay anak siya sa akong suod nga amiga, nga akong ahente si Ma'am Carla. Okay lang di mo. Ori ba na siya na ako mag-udiran og mga kuan lusyon, mga sabon, mga pahumot, nga para sa naong ba. O kana si Teddy, mo na iyang suguon pagpakuha siyang order og dili ko makalugar. Ha? Oo! Ma'am Carla! Sige lang, ako lang siyang ingnon. Sige lang. Oo, ay, di hati lagi. Asa mo to? Ma'am! Ma'am! Kano baro magkadisbultahan, mura kay yaw-yawon magkana ko. Huh. May kay naulit na day ka. Okay, nga naman tayo, ha? Maray ka na, dool na nga rin. Dool na yun! Daan, pigi ko. Ang daan yun, iyaw-yaw na ko. Nga naman ka, day? Animal ka! Ah! Ay, ay! Kita sa noon mo munal, makada kaldiro tao, naunsa ka? Mangutan na kagdaon sa ko, nagdagot ko. Biunsa ni mo pagdaot ang atong anak, ha? Sino? Nagkaistorya mo sa akong amiga nga akong suki. Nagkita ko mo kahapon dito solon. Kuya. Unsa man Gisultihan ko niya sa tanan nimong gipanulti. Kung giunsa nimo pagdaot ang atong anak kadto niya, kay nagtuo ka nga uyab og ang atong anak ug ang iyang anak. Kuya, unsa man taon, giunsa man ako. Takam lang taon siya. Kaya nga naman, unsa man akong gisulti niya. Miingol ako nga buwagi ang akong anak, kay wa kay makuhang kayuhan. Miingol ko nga barumbado ang bata. Mao na, miingol ko nga suwail siya. Wala man yung ko'y gisulting dautan. Ha? Amaw ka kita. Ha? Agoy! Agoy! Mao ni akong problema sa akong bana, kay iya kong gikontrahan ang among anak. Ako kasabutuhan na, uy nga unta iya man tang anak. May unta tong anak panapos pagkadaga baron kay makasabot ta. Pero iya man kyong anak. Nya ing anaon ay niya. Unsa ko ning tawhana? Unsa ko buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Carla. Hello, Ate Pres! Good morning! Ma'am, good morning! Hello, good morning. Hi, good morning. Day, salamat kayo, Lord. Thank you kay Lord. Salamat kayo, Mama Mary. Salamat sa mga pag-ampo. Good morning natong tanan. Ate Pres? Okay, og pasalamatan sa nagkugulyat. Ang tanan nga nagtumar, nagbintin karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol. Katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa bundag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ini paniuto nimo maod kapon.
Usa gyapon ka kapsula sa sel panyawan herbal capsule ibang imnon una ka mo kaon sa imong paniudto. Maghapon inikaon nimo sa imong panihapon inom na sa kadaan sa kakapsula sa sel panyawan herbal capsule. Ug galay adtong na problema bahin sa kidney o UTI, ayaw na magkahadlok o kabalaka ana tungod kay dunanay. Magkapaalibyo, makaayo, makatambal ang anatong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule ibang imnon, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan itong kay suunan nga gamit sa tuang sedlan ni Mituel, thank you gyud kay ninyong tanan. Nagpabilin ta number 1 sa market karon. Kada tungod kaninyo, thank you, salamat gyud kayo ninyong tanan. Kay kamo nasayod kun unsa ka epektibo ang ato ang sedlan ni Mituel nga tinuod nga mutabang nato sa mga problema sa atong panglawas. Salamat gyud kayo ninyong tanan ha sa paghimog number 1 og gikan sa Sed Marketing Incorporated. Belated happy birthday. Happy birthday, Merry Christmas datong tanan. Unya belated sad Happy New Year gikan sa Sed Marketing Incorporated. So salamat kayo yung tanan sa inyong paggamit sa ato ang Sed Lenimituel nga anhara mapalit sa butika. Di ba ko gali? Sa butika. Sigihan ko di balik, di ko sumula na nigang para maanag yun yung mga tao kay sipiatas na, tapos gawas. Butika rin kita mga iso na, butika rin kita. Merry Christmas. Oy, ulang advance ito gams. Happy New Year. Oh, basta butika to, mapalit ang tinuod nga Sid Lenimituel nga epektibo kayo. Kung dili ka layan ka kita, Facebook. Bistahan na to ang kuhan, page sa Sid Marketing. I-type na to ang Panyawan Herbals. Nga ayaw kalimot na atong ilike ang page, mga ison. Makita dito na ang mga genuine Sid Marketing products. Kung ang mga Panyawan products, Sid Marketing gams, mapalit na po na to sa Shopee. Shopee. O, di na mag-resort, no? Di Basta na. butika, Shopee. Basta Shopee, butika. Shopee, butika. Moro na. Ana lagi na mga igsoon. Si para ni kana ba igagawtag sa ni Bibi sa asawa ni Sinon bagam. Si Katutino Iro. Ato igigil ko sugay paminaw to si Daniel Gascar. Daniel Gascar nya first degree ni Bibi, Mrs. ni Sinon, no? Ni Sinon Suarez, no? At thank you kay Kusugi sa maminaw gamit siya Sidle naman well. Labi na gyud ni Lindon Guba. Das barangay Paho. Gikan ni Elmer o ni Rami Colina. Thank you sa iyang pagkadaog ka Kapitan Gabs. Thank you. Kisa ka daw? Si Kwan, dili si Lindon Guba. Lindon, guba. Thank you. Ben. Congratulations, Kap Lindon, guba. Salamat kayo, ma'am. Salamat usap kayo sa kining mga driver, mga konduktor sa mga bus padung sa Uslob, no? Silang Mr. Sormito, Mr. Selva. Yung manusab sila si Marlon Billunes, Ayan Aparisi, Carlito Umaya. Lain pa usab, Toper Quinones, Jim Soriano, o kingumansab sila si Jimmy Salumag o ni Boy Naveles. Mga driver kini mga konduktor ni mata kalagdagan pa doon sa Uslob nga sa sayo nila pagpangaligo sa dili pa sila maato sila mga duty kan mayo sahay sila mo first trip na sa mga afternoon o tuba mo gikan ang ato ang celebrity ko tikbiyo din sa akong giawag mo kay minti lamang alang sa inyong pagpangaliko para pagpabilin ka mga presko ingon man ang inyong mga anak o mga asawa so tisam sa celebrity ko tikbiyo din sa pwede dito tayo ng papaya extract para pagpabilin nga hamis putis artista o younger looking labi na doon ang mga katol doon ang mga up ang inyong mga panit ano yung atong celebrity ko tikbiyo din sa gikan kini sa Sid Marketing. Ayaw lang mga nasoroy-soroy, ha? I-inquire lamang sa butika. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karagalawa. Atong sender, Ate Pres, si Inday Carla. Carla. Oo, nya. Si Carla. Problema lagi taon siya ani yang anak Ate Pres. Iyang bana, dili iyang anak, kay pinanggap niya yung anak. Kinis punso, ambot ibuong siya ang anong, awayon yun di punso iyang anak. Ha? Ano bang mo, dili pinangga ni punso ang iyang anak. Ilan ang anak? Ila gini anak. Oh, ni sulti mo Carla, may kang anak din ako sa akong pagkadalaga. Amo mo gyud ning anak. Ang mawa yung mga ano? Lagi ibuong bitaw kung anong inaana yang pagtratar siyang anak, iyang daoton, iyang sawayon niya, di niya tagaag maayo pagtagad, wa ko sabot. Ano inaana na siya. Kudrahan niya maayo. Kutrahan niya maayo. Mao na nga kung mahimo Day Carla,
Doon lang ni pari ni Squan, ipaadto. Pero, iya nang, ano niyang banang, ano man dyan, kaya mo man ang kontrahon nga, imo man ang anak. Oh, niya naman, Gangan. niya naman sa Pres Goliath nga dili man ta niya anak sa gawas. O lagi, pero muna, iyang, ano lang, iyang banang, ano man ka. Unsay gibuhat sa atong anak nga, naglagot man di kaniya, di man ka ganahan. Unsay katarungan. Ato paambitan ani Ate Pres ha sa Wisdom of Solomon chapter 4 verse 6 sa adlaw sa paghukom ang mga bata nga mataw gikan sa usa ka gidili nga panagtipon mahimong mga saksi sa sala sa ilang mga ginikanan ug magsaksi batok kanila. Apan, ang mataro nga mga tao, makakaplag o kapahulayan, bisan kon mamatay silag sayo. Ako ning gibasa Goliath, kay gingon dire, anak sa ginadili nga pagtipon. Sa ato pa, kanang dili Dili man di ginadili ang ilang dili man kay... dili man utan ginadili. Dili ko mailya. ginadili pagtipon kay magtiayon man kamo. Gani ningon man ang asawa Pres nga dili man to sa anak sa gawas. Mao lagi, Ug ganun ngano pagtitawag ka, niya. ug ngano ka nga maglagot pang dod siya kaayo aning bata. Wala. Bitaw ibong bitaw si iyang asawa taon ba? O lagi, pero wa niya kwa na gyud kumpruntasi sa na nga ikumpruntasi nga ngano man ka uy nga imong gyud ang puntahan. Masig lang na. nimo. Masig ginawa ning bata Ate Pres. Liwat og naong sa ex. Ay, ngano maliwat man uy. Di man anak, di ka maliwat uy. Kuan gyud ambot unsa di pertata niya sa iyang anak at Dako na iyang anak. Dako na si Pres. Ila edad. Mga Nanguyab ka. kay nanguyab naman. Ang naman, oo. Naman ko pero tiyan Ate Pres na kung mga angon sa katao, duha ka klase. Kung naglagot ka adto niya imong silingan adto mo liwat. Di ko to ano uy. Muliwat ang uy labot na dugo. Ingon anak Sa ko inyo ba tumagi ka pa nga. dugo. Ato sa imong apuhan. Sa apuhan ba gyud mo posible maluwat pero laing tao. Ano To. to anak? Ayun sila basta kung mo makontrahan adto ko mo liwat. To. Di mo mo too. Kum to. So ngayon ako mablo sa lahat tao. Sa tong gingon mo langan ni kompisal sa Oh, pare. yan ko ng pare. Oo. May Okay na lang. istoryahan sa pare ba ngayon inanay mo Oo anak na. kay ang mga tao gali Ate Pres kanang way anak nangandoy tao No, nay na. anak. Mao karon. Oo. Kay kinahanglan gyud kang nay anak Na kanay mo atiman nimo. buwang nimo na mo atiman nimo. O sakto to kato ni ingon ni Ate Pres gud nga si sa to Amalia Pintes nga Oo. luoy kay no ospital. Oo, Wag gyud stroke bantay siya. niya. Maldita. Stroke. Ha? Maldita ko. Dili man na maldita buutan sa Malia. Wa lang siya ay klarong anak ba kanang kuan. Mao na nga dong ayaw nagbinuangi pud so imo anak pud so. Kay imo purti magaling mong kayod ana nya karon nga nigawas na imo ra sa kita Mauna. ng bata. Pwede sa gingon nato siya Goliath nga ma'am kanang paghangyo ko nung sa kamiyembro sa inyo silingan wala ba'y kanang bitong mga papagulyat nga miyembro sa gitawag og servant of the Lord kanang mga laki lang sila nga mga miyembro na wala ba din yung silingan niya istoryahin ko nun imong bana Mo na Unsay- sa tong gikuan nga Goliath ato sa pari. Oo. Ipaguan sa pari. Oo. Naabas Father Joshua Ate Pres Father Oh, Joshua batambagan. kadto na. Oh, Katos Father Joshua dito ra tong so kasal gali ko wa koy bayad lan. time Basta sa matarong lang ang tao kasal. time sa press Goliath mas di siya kanang ang unang anak lalaki mas gusto siya yung unang anak babae. Ay, di na mo ikuan. Di na may katarungan ba? Ma'am, so lagi ko nung pagpanganak og babae o magsige magyapon og pangasaba Unya imong to, bana. Kayla Dali naman naman anak. support yung anak si Carla kay moingon si Carla nga imo galing gidaog-daog akong anak nga usar nagbuok atong anak. Ato lang sa pasuwayon kay pananglitan og mga anak sa lalaki iya magdaog-daog. Og mga anak sa babae iya gyud daog-daogon. Ma'am Carla, panganak og bayot. Amay ka. Ay, salamat kag pinangatid naman no. Kada ko ang puzzle. Gihon. Tatak RMN